Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o ato na pong i-upload karon ang Palamay Drama Compilation Part 114. Dili na to dugayo magbasa din ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload na to nga Part 113 nga Palamay Drama. Ug atong basahon ang first comment na to si Sam99. Salamat Sir Idol sa imong pag-shoutout. Ako gyud permi gusundan imong kada upload. Nalingaw ko paminaw sa imong Palamay Drama, OFW from Hong Kong. Kaduang comment, God bless you Sir Idol and family. Salamat jud kayo sa imong pirming pagpaminaw sa una pamdayning listeners nato si Dear Sam 99. Ug salamat jud kayo sa imo sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Pingamping dia sa Hong Kong, Dear Sam 99. Si Oscar Abidog, salamat na sad sa pagpaspas nga upload idol. Salamat jud kaayo Oscar Abidog sa kanunay nimong pagpaminaw o pagsunod sa atong drama. Si Ma'am Balbina Tapalis, wow, thank you sa new upload nimo sir. Malingaw na sad ko ani samtang nagtrabaho. Makawala sa stress sir o kamingaw. Og more upload sir, I'm always support nimo pirmi. God bless you always. Salamat jud kanimo ma'am sa kanunay nimong pagsunod o pagpaminaw sa atong mga drama. Si Ma'am Grace Pamugas, salamat kay Sir Idol. Lingaw kayo ang drama, balag tibihon basta sige lang gyapon. Makalingaw pud kaayo ni mga komentor na ay hugot sa kabaw ug baboy. Mao jud ma'am atong mga komentor karon mga nindot na kayo mga hugot ma'am Salamat kay kam nimo Ma'am Grace Pamugas sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Ug sa imong pag-comment pud ma'am, salamat jud kaayo. Si Jude Plastico, salamat na sad sa new upload idol. Nagkagrabe naman ning drama ha, idol. Masiyak man sad atong baba og kinatawa aning drama TV pa more mauta oy. O jud nalingaw si Jude Plastico O kini si Jude Plastico uptick ini nato nga listeners pirmi jud ni kasunod sa atong nga drama. Ug salamat jud kay sa imo Jude Plastico sa imong kanunay nga pagsunod paminaw sa atong drama. Kaduhang comment ni Jude Plastico, idol, akong tito Ari Idol, naghuwat-huwat taon sa reply kay lami na daw ipilaw tao. Basin busy pa siguro to, Jude Plastico, wala tulata nga reply lang siguro to para makapartner ang mong tito. Si Paul J. Manito, idol, salamat kayo nasad sa drama. Tama jud ay idol nga naitaw nga moagira sa imong kinimuhi, Mao jud. Di jud nato matag-an, di jud nato may bawan ang kuan Paul G, nadyo'y tao nga igora maagi sa tuwa. Salamat jud kanimo Paul G sa imong pagpaminaw sa atong drama. Ikudang comment ni Paul G manito, idol, hulat na sad ko sa handumanan kay mingaw na ko sa imong mga drama, more drama pa idol. O katong handumanan Paul G manito, sunod na to ani nga upload handumanan dayon atong isunod ani nga drama sa pag-upload. Si Virgilio Balanay, salamat sa idol sa kanunay nga pag-upload. Lipay na sad ni idol, ayos lingaw na sad mi. Salamat jud kanimo Virgilio Balanay sa kanunay nimong pag-comment sa atuang mga drama sa atong gina-upload. Pirmi na ka comment. Salamat jud kay sa imo Virgilio Balanay nga nalipay jud ko nga naa jud ka pirmi nga ga-comment kay mao sa na ato ang basihan sa pagbasa Salamat jud kay sa imo diha sa Surigao Surigao Sur ni si Virgilio Balanay. Si Rachel Manuel, ang pag-ibig ay parang utot, kahit anong gawin nakapahirap itago at kapag binuga mo ang kimkim ng damdamin, maamoy ng lahat kahit di ka man umamin. Sakto po ang hugot ni Ma'am Rachel Manuel, Ang kasing-kasing sa lalaki dapat murag balot, isa ra ka chicks ang sulod. Nindot gapon ang hugot ni Ma'am Rachel. Salamat idol sa kanunay ug way puas nga paglipay sa masulubon namo mga kasing-kasing. Imo mga drama makahulip sa among kaguuluyo sa pagpalayo namo among tagsa-tagsa nga pamilya. Aron sa pagpaninsikay sa laing nasud para sa pamilya. Kami pirmi nagapaluyo sa pagsuporta kanimo idol ug padayon lang ug God bless sa imo ug sa imong minahal nga pamilya. Nindot kayo ang comment ni Ma'am Rachel Manuel dulot jud sa kasing-kasing ang imong comment ma'am. Salamat jud kay ma'am ang imong buluwanon kaayo nga mensahe nakapadulot jud sa akong kasing-kasing. Salamat jud kay sa imo Rachel Manuel sa kanunay nimong
pag-comment o sa kanunay po di mo nga mga hugot no. Salamat jud kay Simon ma'am o amping-amping da ma'am sa imong trabaho. O salamat jud kaayo. Si Chrislyn Tapaw, kabuang na lang jud ay basta taroy nahisgutan, makamuot na makalagot, makadumduman sa tas kaakita. Pero inyos idol, thank you sa ulis nga paglingaw na mo. Mi-upload pa idol. Salamat jud kanimo Ma'am Chrislyn Tapaw sa kanunay nimong paminaw sa atong drama o sa imong pag-comment ma'am nga baski busy jud ka ma'am sa imong trabaho diha no, gatagan jud mo panahon og sa pagpaminaw sa atong mga drama. Amping nga ma'am sa imong trabaho diha sa lain nasod. Si Gary Sampod, thank you idol sa lingaw na nga drama. Salamat kay kanimo Gary Sampod sa pirming pagpaminaw. Si Romy Boy, idol, salamat kay sa new upload ug shout out nako day akong uyab nga si Chari. Gimingaw nako niya idol ni Chari kay na ako karon sa Cagayan, mingaw na kay ko sa akong uyab idol nga si Chari. Chari, hulat-hulata lang ko sa akong pagbalik no nga ikaw jud akong gipangga o gimahal. Salamat jud kanimo Chari. Salamat kay kanimo Romy Boy no sa imong nindot nga mensahe. Salamat kay kanimo Romy Boy sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Helen Basil, lingaw na sa enjoy jud kaayo mi ani basta palimyay. Salamat kaayo idol sa pagpakatawa namo. Salamat pud kanimo Helen Basil sa kanunay nimong pagsunod ug sa pagpaminaw sa atong mga drama. Si Gina Carmen, thank you sir idol. Salamat pud kanimo Gina Carmen sa kanunay pud nga pagpaminaw sa drama. Si Crystal Leo, ayos kayo, sige lang mi katawa idol, kumbati jud hastang lingawa kayo. Salamat jud kanimo Crystal Leo sa pagpaminaw no sa mga drama. Salamat kayo. Si Mercy Sandoval, salamat sa paglingaw idol. Maura ni nga drama among lingaw while gatrabaho mi, makatawa jud mi sa drama idol. Salamat kay kanimo Mercy Sandoval sa imong pag-comment o pagpaminaw sa atong drama. Si Jojo Buna, sa kanunay idol, salamat jud sa paglingaw namo. Kinira jud among drama makawala sa among kakapoy. Mo jud no kay kini atong drama makalingaw jud siya no. Makatawa jud ka labi na sa atuang mga drama no, sa atuang palamay drama. Salamat kay kanimo Jojo Buna sa pirmi nimong pagpaminaw sa atuang palamay drama. Si Danny Lopez, idol, ikaw ra jud naghatag og kalipay o paglingaw namo. Salamat sa mga drama kabalumis. Dili sayon mag-edit kay sakit sa ulo ug sa mata. Maura jud ni among kabawos idol nga dili pag-skip padayon lang idol sa paglingaw namo kay makatawa jud mi sa mga drama. Salamat jud kanimo Danny Lopez sa imong kanunay nga pagpaminaw ug sa imong walay pag-skip no. Dako na kanatabang sa kuha. Salamat jud sa imong diha. Si Analyst, thanks idol, more drama pa. Salamat pud kanimo Analyst. Si Kati Bando, nice drama sir. Salamat jud kanimo Kati Bando. Si Catherine Sulit, thank you sir. Tulo ka heart dayo no. Salamat kay kanimo Kathleen Sulit sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Mirna Urban, more pala may drama pa idol. Salamat kanimo Mirna Urban. Si Judith Sakia, mao ni nga drama nga way sumo, makalingaw kayo, makaiisang tag-ani oy. Salamat kay kanimo Judith Sakia sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Karen Baroy, idol, kini imong drama ba kay nindot kaayo, mao ni ampay sa mga boys ug sa mga hilig sa kabit-kabit. Shout out ko idol. So no kay kasagaran ni ato ang mga drama sa palimi ay kasagaran ng minawa ni no ang mga laki no. O salamat kay kanimo Karen Baroy sa imong pagpaminaw pirmi sa atong drama o sa imong pag-comment. Salamat kayo. Si Dayan Baler, padayon lang jud idol, arami pirmi gasuporta nindot kayo imong mga drama. Salamat jud ka sa imo Dayan Baler nga naa jud ka no gasuporta pirmi sa atuang mga drama. Salamat jud kayo. Si Dennis Moral, salamat sa pirming upload idol, tungod aning drama ha malimtan namo ang mga problema. Always supporters ko nimo idol. Salamat jud kanimo Dennis Moral na sa imong mensahe no. Dulot jud sa ako ang kasing-kasing nindot kayo imong mga commentary no. Mao jud na makapadasig sa ako nga magpadayon jud ta no. Salamat jud kay sa imo Dennis Moral sa kanunay imong pagpaminaw sa akong drama. Si Brian Ortigal idol, handumanan na pod kay nindot gapon ang istorya.
Atong sunod na to nga i-upload no, handumanan ikaw man aning may drama handumanan sa tanong nga ano so pwede edit i-upload no. Salamat kay kanimo diha Brian Artigal sa imong pagpaminaw sa akong mga drama no. Salamat si Alma Byron. Idol, more drama pa. Salamat kanimo Alma Byron sa pagpaminaw pud no nimo pirmi. Si Dennis Moral, idol shout out ko. Los ninyo girls kung bunal sa mama maglikay pero kung bunal sa uyab bilangkad pa. Ulba kay niyang comment ni Dennis Moral ko no. Salamat kay kanimo Dennis Moral no. Si Arnold Bornal, kanindot sa drama idol, malingaw kay mi ani super comedy. Jud kay kinatong drama comedy jud gako no. Si Arlene Berlin, nice idol. Salamat kay kanimo Arlene Berlin. Ug mao to mga listeners no tanan ka comment sa tuwa part 113 nga atong gibasa karon, nga atong gi-upload karon sa atong Palimay Drama Upalisod part 114. O ato na sugdan mga listeners atong Palimay Drama Compilation part 114. Ako si Salde, ginaingon, obre ko, ugwa pagigoy dako grado. Usa lang ka katabang kun boy. Apan wa ako magdahom nga makatilaw kog usa ka babae nga dato nga di gyud angay sa akong pagkaako. Mao ding nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Nayabag ka na yung anak ka. Bisag kiinsa na lang uyabon nimo. Kabuuta atong bag-o nimong uyab. Unya imong gibuwagan. Karon pa ko makaamgo, mami. Nga dili di siya angay nga akong uyabon. Hilom, murason ka pa yun. Kasab-an na sad si Gipulan ako nimo ha. Gipulan ako Sab-an nimo. na sad niya si Daimira. Salde! Ay, kay Salde! Ang uyab. Ma'am, gitawag ko. Ma'am! Marika na! May isugo ka na ko, ma'am? Marika! Oo! Nana, ma'am! Ma'am? Maunay gusto ko. Ikaw na ang personal driver ni Mira. Kung Oh. wala ka siya, ikaw ang mo drive. Mi, di ko masugot. Magkamama ko mag-drive ko. Di na kinahanglan nga may personal driver pa ko. Ang akong pagbuot mo ay matuman. Salde, mulakaw gani ang akong anak. Ayaw gyud pagsugot ha. Kung mamugos, tawag ako. Mami? Okay. O, ma'am. Kung doon na gani milakaw si Daimira nga laki ang among adtuon, balibaran ko siya. O isumbong ko nimo kung musupak siya. Bisit ba yan ni Uy? At doon ako akong bakong uyab nga si Marlon. Manglakaw na tao, Daimira. Asa man dali ta, ha? Ato na ta magsabot-sod sa sakyanan. Tana, Sandy. Asam kita ni Daimira. Ha? Bueno, may kimingaw na kining dapita. Ihunong ang sakyanan sa daplin sa kalsada. Kay may importante kong pakisultihan nimo. Ha? Sige na ihunong dayon. Oo, day. Ano yan, ha? Nakaparking na kita daplin sa karsada. Salty, Hmm. may ihangyo ko nimo, pi. Saan mo na, day? Usa ka lalaki nga akong atuon karon. Bago na kong uyab. Asa? Bago? Pero, day, di na mahimo, day. Di mo sugot sa mami ni mo nga lalaki ang adtuon ni mo. Sugot na lang, God. Buutan, bitaw ka. Unya, kwapo pag yun. Bago mangguna na ako nga uyab. Basin pa day kun anak na ko niya makita ang gusto na akong makita sa kalalaki. Ha? Yun na, pagod. Unsam day nung tanday, ha? Nga nagsigi magigag ilis o uyab. Mga dato o gwapo bigod ng mga uyab ni mo nga imong gibuwagan. Babae, biya ka day. Ikaw nga alkansya na kung mabuwag ka og uyab kay babae ka. Da, pulo sila mga gagmay uy ayo. Ha? Di ko malipay. Ang buot ning ipasabutay nga nangita kag lalaki nga Lalaki nga takog bunal ang akong ipangita. hindi kipangita din ni mo. Oo. Busa, sige na, Sal. Sa tagang kwarta. Ay lang pagsabat ni mami ko nga laki akong atuon karon. Please. Sige na, Salty. Kining kuan, kining Sige na ba? kining Sugot na gusto na ako mahitabo. Ha? Nga nagibuhati mo? May sugot yung driver? Ako maghihangyog maayo. Busa, okay na? Be, chup-chup tabi.
Sige, go. Chuk-chuk. Sana all. Ano? Ay, di Puro siya talento sa. lami. Sa, soy ka. Malami. Ha? Di ko ganahan. Tana, tatas kwarto na. Kita ka sa di ka. Tana. Sige. Sandali. Tuwa na, nanood na sila ng maong kwarto. Kang ilad, batasan ining Daimira, oy. Bisan kinsa ng lalaking milabot niya. Mga gagmay kunubunan ang tanang lalaki nga miagi niya. At ko noon, publiko, pero kining ako, kung maigo siya ni, kasyagit-syagit yun siya, oy. Lami, araba ni Daimira, oy. Lami kayo. Hab. Mura magnanglakpot ang tanang basa. Butsa ni motor to. Oh, anak di ay. Pero, sorry. Ganun na, may Napulos man dagmay mi agi ana. Aba? Birds ina tarong tarong agungay. Kayo mo ang pagkuan ang butso. Hanggi, lagi. Magpikan sa na tubig. Oh, sige. Mamang toothpick ni mo. Nagawin na ako. Giahak toothpick tinuod. Isulob nagbalik imong brief. Uy, sabi ayo ano eh. Hindi, kay mo nagang kikiri. Aba na uy. Uy, lami ana uy. Uy, lami gamay kaayo. Wagi ayo. Tubig sa inyo, lukot sabi. Pikar, tubig, pikar. Uy, mau banyak? Iyon na nga kinaiya sa anak sa imong amo. Ha? Lagi tayo, eh. Iya na sad gibuwagan ang iyang bag-o nga uyab. Ay, Kay di kailan? ko siya matagbaw. Kay toothpick uno ka ko. After kagamay di ay. Kilikin, nak. Paita. Nak, tutpik mo ka na diskutan nyo. Pakikasya ng imong hobi, nak. Pakikakon, nak. Ha? Basing, anak siya madanis imo, nak. Ay muuwo ko tayo eh. Uy, Muuwo ko eh. Pobre ta. ay, Suwangay ni oy. Suway lang, gut. Wa may mawa ko suwayan ng guni mo. Siya ba ka? Kaha tayo, kaha. Ha? Kaha. Sika. Mayo kaha nga ako ng buhaton. Pero abinin mo tayo no. Lami na ba na si Daimira tayo? Paminaw na ko tayo no. Maigo na sa kuha ba? Kuyapan gina ba? Suway lugayan mo. Buhata dayon tangan anak. Ano, maminyo ka dato. Buhata dayon ang giingon ko ni mo. Sige na. Hala, si Saldi na mikawa sa banyo agi kang naliko. Kapre-fresh siya. Ug duha ko dana niya gatubangan. Hala, uy. Kadako ka, ana. Niya na siya paingon din hi. Daimira! Mula ka o ganit karon sudla lang ko sa kong gikopahan nga kwarto ha? Sure. Sige na, Saldi. Sudlan ta kas imong kwarto. Sige day. Arisa ko day. Mag-ilis mo ko. Animal ning Saldi ha ay. Kituyo magitingali ni niya nga mag-refresh ang muduol ako. Aron makakita gid ko siya atabangan. Pero hagyong dako eh. Wa pa karon siya magkailis. Ako siyang sudlan siyang kwarto, bi. Ay, lami agi ni Daimira. Wala. Nangisog nung nigmay yun ning kanahan ay. Lapas mo sa kong puso kita son. Pero wa kay swerte junior. Kay way uyab ning amo ni mo. Ay, way lami oy. Wala ka. Oy. Daimira. Ikaw mo nang kalipin sa kwarto. Ang ka manuktok. Uy. Hala. Nagubo mo ni ka. Ay. Mani ako gipangita. Ha? Kining gidako na. Kining Usa. siya o kining. Aga. Ay, gulitan rin mo. Uy, Daimira. Pobre ka. Pobre bitaw. Pobre ko rin. Pero dato sa gidakon. Ay, maguna gito ko. Day. Kalami ka mo. Daimira, uy. Okay. Kalami ka na, day. Uy, day.
Tay, asa? Mahigda tagkaroon, be. Sige na. Ay, ganiha pa mo kasi tuko ba nang ako? Okay, nasa... Yun sa wala ni Buday. Di ko kapawasan na. Pwede ko ulan. Bastang duhan ka egdag ko. Huwag ka bugati ay. Okay naman, madadaran ako. Ganiha pa mo, ganiha. Di mo bawas ni mo. Ako nasan? Ako nasan? Bawas ta. May kanimong lawas na yun. Ayakan ka ka. Dito sa ganda yung napay puso. Kanitan na. Taas ang dila. Sa papaas ni mo, taas kanan. Dila na di. Kini nga akong pinakataas. Ikaw na ni Karunang. Sige. Kini. Ano mo sentensya? Sige. Sentensyahin mo Ready. ko. Dito siya. Bombahe! Kanina. Surti. Ilaw lagi ka, Junior. Ilaw lagi ka. Agay, kalami. Sige, sige pa. Ganun ang sakit. Perting sulirap sa anak sa kong among akong nahilabta no eh. Nakatilaw gid siya eh. Pansi ang gusto nga magpailabot gid ako. Og ako ni iyang giyab. Namabdos pa gid siya. Karon kaslo na mi sa anak sa akong agawon. Sana all. Wa ko magdahom nga makaasawa kong dato. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lauro, ginaingon. Igo na sa imong pagkilak. Kay ni ako nga anda mo sa gakay kanimo ug muhatag sa kalipay nga ay katapusan. Morning na itabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Naa na sad si Lauro sa silong? O nak, walang sad nako pagausa kay maluoy man sad ta. Atubangan na lang na siya, oy. Ay, kasubo ko, ma. Mayab na ko. Gisugutan ako si Dennis. Dato si Dennis, ma. O siguradong akong ugma niya. Ay kanaugalan sa tuoy, luoy pod baya. Balibari lag tarong. Sige na, anak. Daan na ba ita kang kiingnan, ha? Nadigit ko masugot ni mo. Si Dennis ang akong gisugot kay nakagusto ko niya. Pobre man ko. Mga di ko ni musugton. Oh. Sige lang, kira. Oo, anong malimod man ko. Gusto ka. Gisugot na ko si Dennis kay dato siya. Gwapo sab. Dili siya lisubi kog maon. No, sige. Dawato na lang ako nga ako kapakyasan. Apan kinilay ako kusulti ni mo di ima. Kung moabot ang higayon nga di ka na magmalipayon uban sa kiliran ni Anang Dinis. Niara ko day. Anda mo sa gakay ni mo. Mahimo ba, Lauro? Ay, napagbalak diha, Pis. Sige na, Tinuod uy. ni Daula day. Sige na, biya na ka. Di sa ko mabiya day. Sus, uy, nagduka na ko, uy. Matuog na ko. Usbo na ko. Sorry. Kay dili ikaw ang lalaki nga akong gipangandoy. Namamahimo na kong bana. Dili ikaw. Salamat na lang sa imong gugma. Higo na si mo paghilak, Lauro. Dili pa kanya katapusan sa imong kalibutan, oy. Katagal babae, Pagkakita ka magmaslabaw pa nga itong ilma. Siya ka ba, oy? Gila tay, ako na lang negosyo tay nga akong atiman nun tay. May pa. Ug di na ko magdunahon na pa tay nga manguyab kog laing babae. Dili lang. Milambo gyud ang negosyo mo nga pagpanguhag ka hos bukid nak o gipang-deliver sa mga tindahan sa lungsod. Hasang imong uling nga ginegosyo. Kusog sa gayo. O tay, dako naging kog tinigom sa bangko tay.
Asawan lagi ko ang imo nak. Nanyaman tinigusyo ni mo. Ay, manghain na lang tana ha. Ay, kalik manghupaw. Ayaw ko inya nga. Siya na sa ng imong gunaw niya. Husto Kata ka si tayo. Ilma. Husto giga. Sa Ilma lang gihapon ang niya sa kong nahuna. Kumusta nam ka siya ro, no? Malipayon ba ka siya sa kiliran sa iyang bana? Ha? Ay, abi mo nak. Naisgutan mo yun ni mo ng bayanan, no? Nakadungo ko og tabi ba? Mas na, nakamarites ko nga niya. Nga, magulaanon ko nukuron si Ilma kay ang iyang bana, doon ay kabit. Usa? Ang bana ni Ilma, doon ay kabit? Kinsa man siya nagsulti ni mo anatay, ha? Ang Kinsa? iyara siya nga igagaw si Nadit. Uy, mo ba? Magkikita kong nadit, be. Susihon ako ni. Kung tinuod ba ning tanan? Alalaw. O Lauro, tinuod ang tanan. Magulanon kay ang akong igagaw nga si Elma kay may babae man iyang bana. Kaluoy sa taon niya, eh. Abi ni mo, nadit. Hangtod karon naigugma pa kong Ilma. Ah, grabe naman sad ka. Bisag may bana na siya, nahigugma gihapon ka? Ambot ba, eh? Nganong siya pa magyapon ang niya sa kong kasing-kasing. Kalimti na siya, uy. Naidaghang babae sa imong palibot. Abi ni mo, Lauro, nabayay usa ka babae nga sa hilom na higugma nimo, pero walang gid nimo siya makita. Ha? Kinsa man? Kinsa among babae, ha? Dahil nadit? Kinsa siya? Ako. Oh, Ako ang babae nga nahigugma nimo sa hilom, Lauro. nadit. Laki, gani sa dihang nanguyab ka ni Gaw Elma. Ako ba siyang giingnan nga sugton ka, kay buutan ka. Apan, iya makang gibasted. Ug abi mo, naguul ko, kay dili ko gusto nga maguul ka. Dahil nadit, ingna si Ilma. Nga kung di gani siya magmalipayon kiliran si Ambana, niya ako, nga anda mo sa gakay niya. Lauro, Oh, bay idot? Mana bay? Kan anas na date ang iya boy. Ay, atong ilim na, video na ba to? O bila bay, pero matod pa ni nadit. Magulanon ko no kay si Ilma. Ay, Kay may kabit niyang bana. Pesa magkapila mo na mag-goal mo na kay labot, kay minyo na siya. Ay, padaan ng bati ano niya. Ay, Para na ako bay, no? Wag yun ayo na si Ilma taon. Mana magkaniya pa sa kiti. Pinaagi siya pagbasti di mo. Niya karon, kulaanon siya. Buot mo siyang hawason siyang kagulana. Perbeda, grabe naman sa gay. Okay nang ako sa noon, tambag naman siya din noon mo. Minyo naman na siya. Ganahan na ka magkipuyo, minyo. Perbeda, bulhang na. oh, kinisan nung ako. Bay no? O sa gani? Salig sa Ay, kuing na nga. Dakon ini. Ha? Salig sa kong si Dakon ani nga ako. Oo, noon. Ay, nang imo. Igubabaya na, beda. Mura sa mga anak kong kaluha, eh. Pero, bay Lauro, basta pagyapon ako si Ilma bay. Ay, ikaw na bahala na. Okay, labot na. Nara na ni mo. Basta igol, kung bitambag di mo, nga may bana na siya. Bisa mag-unsa pa mo, wala gilamin yung pragtipon, kay kung magkasinabot mo, wag gilami, may bana naman siya. Di ka makahimos pagpakasal niya. Unsa? Magkita mo ron ni Lauro sa downtown? O, gaw na, Dad. To na kanunay siyang kabit ang akong bana po sa mangita sab ko kalipay sa laing lalaki. Og si Lauro, siyang akong kapiton. Kay diyang nanawag siya na ako. Misulti man siya nga nahigog mapagyapon siya na ako. Diin makakakuhag number ni Lauro? O, usa siyang kailang mihatag na ako. O, mag-abot meron ka, ho. Ay, pasilan baya ni mo, eh. Kung si Lauro palang untang imong gisugot, kani adto, aw happy na unta karon. Nagmahay bitaw ko. Pero dili pa uhay ang tanan. Naibaw ko nga magmalipayon gihapon ko. Kay malipayon naman ang akong banas kiliran siyang kabit, idi mangita sab kog akong kalipay. Thank you, Lauro, ha? Abi na kog imo lang kong binuangan. Mahal ko pagyapon ikaw, hangtod karon, di Ilma. Nagmahay gid bitaw ko. Nganong dili ikaw ang akong gisugot. Kwartahan na ra ba ko no kakaron? Mao man na ilang sulti. Gikaluy anas ginuday. Ug da Ilma, unsa man? Okay ka nga,
Uyab na tayo, gikan karon. Ha? Opa, steady na ta. Mahimo na ko rin mong dadon bisag asa ni mong gusto. Salamat. Sige ta na. Dali na, manakay ta sa auto. Aron manutag sa kamutoy. May auto day ka? Oo, tuwaran ako giparking anang parking lot sa mall. Tara, dayon, day Ilma. O sige, mukuyo ko ni mo, Lauro. Mukuyo ko ni mo. Grabe, Ana. Sige pa. Ang pena ko si Ana. Kaluntot kay kaglawas. May mugdugan, ha? Dali. Dali. Magpura ko. Sige na. Hala. Naunsa ka? Di urok man ko ka. Kalmi, anak. Dako ka. Ha? Manatanan. Sana ko. Oo, ako ni. Last try na ko, ha? Na-excite ko anang taas ako ni Mada. Sige na. Ali. Dali na. Magpalayon tarong duha. Maglipay ta. Ano? Alaw. Kato ko. Malapit na kisag balik. Kalam niya. I love you. No. Lambe kayo! Okay kayo! May nitabo ginamo ni Ilma itong higayon na. Human sa nitabo, siya nang kanunay nga muhagad na ko nga magtaban mi. Ug kay nakagusto man ko niya, misugot ko sa iyang gustong may tabo. Taban mi. Gitaban ko ang babae nga akong gugma nga duna na ibana. Nagtaban ming duha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wilma. Giniingon, huwag ko'y plano nga ilukon lalaki nga imong gihigugma. Ayaw lang ko palaguta, ha? Aron dili na ko buhaton ang butang nga imong gipasangil. Mo kini nahitabuson kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimta. Ay, terso sad. Uy, kuyawan man lang tani mo. Kanat na magkagbabag na sa gianan. Hawa, be. Dili mo. Dali, be ako. Doy, Saman, nunguyab din mo si Nicole? kinsengan? Nicole? Ah, si Nicole. Pero wala ko siya sugta, oy. Abi pa lang humukog ilong. Basi karang Domingo, sugto na nako. Bida. Kung wa mo ko'y uyab ron, panguyab ba ka ba? Ay, Terso. Kana ra ba gyud si Tanya nga imong uyab, no? Suko ba gyud kay na nako dong. Kay magsige kag duol nako. Dapat unta ikaw unta iyang kasab-an ug dili ako. Yabag man ang uyab nimo, oy. Ay, To ara. Wala doon magkanang Wilma, uyab mo? Oh, day! kadungog ka. Wa palibak, no? Diha na ka, oy. Kapoy nimo. Asa ba ka, Terso? Hay. Nanguyab ka ng Wilma, ha? What Sultis down? tinuod. What down, doy, oy? Timing ra gud nga. Nagkasugat ni si Gianan. Sapa diya, oy. So, Kana sa babayhana, o sa kaysanan. Kay bawo siyang naanak kay uyab. Mutuban sa istorya ni mo. Pantay na akong babayhana, ha? Mura ni tuyo ni mas pag-anhis amo. Imo kong awayon kay nakita nimo nga nagsulti mis imong uyab. Wa kay respetar nako. Bisag may uyab na Terso nga mao ako, nagbiga-biga gihapon kaniya. Ay, day hinahinaya ko ha. Okay, Tarunga ngano? ko na. Tarunga gyud ko na imong sinultihan day. Kihato niya ka. Ha? Ako gyud, nganlan ko nimo bigaon, nagbiga-biga ko. Ikay nagbiga-biga. Kay ikay namugos aron magkauyab mong Terso. Day, wa magagustos Terso nimo oy. Karon na lang na siya nadutla nimo kay may nahitabo naman ninyo. Ug sultihan ta lang ka ha. Dili gani nimo usbo ng batsa nimo. Buwagan gyud kang Terso timan ina. Buwagan ka di kong Terso, ikaw may nakaingon. Ug kung tabo na bugnuon sa gikatiman, ina. Ako gani maglagot anan niya gawgoryon na. Tinud-on ko magyud ng iyang uyab ba? Palaguton gyud na ako siya. Uyabon ko na iyang uyab oh. Lang, andyan pagnoon ka. Kadlok oy. Siya na lang. Siya na lang akong sibugan na. Basta lagi, lagot lang yun ko oh. Uyabon ko mong na Terso ba? Ay, Terso eh. Probida no, anak Terso. Ilyong ay sugta to. Wala no. Dako kay gusto ilyong ni mo. Unyag da ko gusto. Di man ko ganahan na niya. Mayon to, doon na pa'y laing naking manguyab na ko nga makauyon po ko. Ganahan ng ilyong gaw uy. Ano man? Di lang good.
Igaganahan ng ilyo kay lupya kayo. Dako sa tuhod. No. Gay ko ni sulti mo sa sulti, uy. Saan? Uy, sa lupya ko gatubangan. Tubangan lagi, lupya ko kaya. Husto, nakasabot na ko, ikaw ba? Tuhod, dako sa tuhod, be. Isoday na. Samba na gawoy. Kung nakagusto pa lang ko anang ilyong ay okay ra gyud ko. Bahalag lupyak pa na yung atubangan. Akong kasing-kasing ang buot kung kinsay akong pilon gaw. Dili ang akong ubos. Gawin na. Sultan ako, day. Kung sultan ko ni mo, day. Kaslan tadayon ka. Di ka subok ko, Ilyong. Nahibaw ko nga matod kang higugman ako, pero di man mahimong sugton ta ka. Uy, nga rin higugman ako. Ako'y pagbati ni mo. Sorry ha. Busted ka. Tungod ba? Kay uya na mo, Sterso? Huh? Gisugot mo siya? Nga may uyab naman unta siya? Ha? Usay uyab ko taong terso, uy. Pataka ramang kagsulti diha, uy. Si Tanya ang nabi sa gawas. Baga ko no kagnaong. Kay imong giuyab ang iyang uyab. Nayapag naman yun yung bayhana, uy. Gusto yung tingali ni siya ay kung tinuod ang tanan niyang ipanulti. Gusto yung tingali ng bayhana. Uyabon ako, Sterso. Kaya ano? Dili day tinuod nga uyab mo ni Terso? Ha? Wilma? Dili taon, uy. Kanas Terso, nakasabot ko nga nakagusto na nako. Mo man mo sigig duol nako. Unya maatol pa gyud nga makakitang iyang uyab. Pero di taon may uyab ang Terso, uy. Pwede lagi niyang gahot sa gawas. Suko ko no siya nimo kay imo giilog niyang uyab. Ay, makalakot yun yung bayhana, uy. Bisag unsaon. Bantay lang yun na siya nako ba? Bantay lang yun na siya nako. Oh, gawin ma. Sige, turo. Grabe, hamadag siyak. Turo ka sa ruso, ha? Ha? Ako ingnon nga. Misita siya ni mo karong gabi. O gaw, palihog ha. Puslan man gipanabis yung uyab nga may relasyon ming Terso. Edi, tinud-on akong tanan. Uyabon akong iyang uyab. Gaw, pila gali atong degree sa ato ang pagkaigagaw? Katulo. Pwede naman ito, gaw. Gaw, na ako'y balitaan na gaw. Ay, sus. Kanang ikatulog gaw, mo ni dili pa maayo. Itulog, katulog, personas. Dili na maayo gaw. Tres personas ang ikaduha? Ikaduhang personas. Pero personas. Mula sa pagtawa. Pero sigurado kasi yung desisyon. Basta oyab na ng lalaki pagbida mo agad pag itaw nag Unsaman? Di ko kasultion kay Morga. Basta ko kagaron ko nimo. Laway nimo gaw ay. Naron gagaw gagaw ta gato imong laway ato bang. Uy. Ni ano mo. Agi tingay kagaw. Uy, unay gaw. Nasterso porbida. Kita ra mo ko anang iya. Kay kapon ko. Unsa man gagaw? Tambuk kasi agaw. Ya. Kita suon. Murag tanaw ko ruler yun. Yun. Mao di ay. Mo tingali. Mo nahinungdan nganong nayabag ng utok ni Tanya. Tungod tingalis gidakon anang kang Terso. Mao di na. Dako di na nya taas. Be. Pantuan nas amo be kanang bag-o kong ligo nya wa pa ko makaihi. Sugton ko nas Terso. Pasimutan niya ko gaw kuno pa kakaihi. Masaba na gaw uy. Ato na gaw. Gaw Wilma. Tinuod ka, bay guryo? Asas. Pamamisitahon ko ni Wilma rong gabi Asas. Kangol gitaon ni mo taon ni so, lipay biya taon ni mo. Nyasta niya, uyab naman mo. Taon mo, dubli ka uyab. Wana ko, makauyon sa batasan ni Tanya. Silusa nga was lugar. Kung maunay akong maasawa, ugtas ko. Busa mintras sa... Ako tusan niya. Ay, yan. Hindi pangatag. Mintra waron sa ilas bay, tos probinsya Tanya. Pay Muslim ko ang higayon. Mamisita ko nilma. Uyabon ko siya! Salamat, Day Wilma. Kay gisugot ko nimo. Karon nga uyab na ta. Buwagistan niya ha kung balik na siya. Di gani na nimo buhaton. Ako'y makitbuwag nimo. Day Wilma. Buwagan ko sa Tanya. Wa na ko makauyon sa batasan. Buwagan ko siya. O kita na'y mag-steady. Kita na, Day Wilma. Nalingaw ka ba sa atong pagpanuloy, Day? Salamat ha. Kay mo kong gidahok mahalong nga restaurant. Busog kay ko. Abi mo, mas happy ko kung ikaw kung ikauban.
Basta ha, mauna to. Buhagistan niya ha kung mabalik ni siya. Oo, uy. Uday, kana ang isa at ulit. Time pa, unsa gud ni. Hindi alagi ni Hunong ang gisakyan pagtaksi ning tungod sa motel. Day Wilma, love kay taga. Pusa ayaw ko barya, manuta sa motel. Bueno, gihibati na ako sab nga gaan ang akong buot nimo. Og nabatyagan ako nga may bati na sab ko nimo Terso. O sige, ihatag ko nimo karon ang kus nimo mahitabo. Salamat. Salamat, tay. Taxi driver, lawat ang among plate, oh. Wilma, tay, tana. Manauta sa taxi. Sige, Terso. Day, taniyo. Balik kas probinsya. Sursibana pa. Tinuod nga. Uyab sila si Teresa o si Wilma. Tinuod ba ha, Guryo? Kuhan kining... Tinuod ba? Oo, day. Saan, palagot ni Muswil. May tinuod lang yun niya. Uyabo niya yung uyab taon. Basta may date sila eh. Kasi sick in to sila motel. Sick in. Bahis ay. Bugnoon ako siya kung ikita na ko siya. Bugnoon gid ako siya. Di hong pinili mong boobs. Dahil na kayo. Ako ni hubong panty, ha? Paspasan na maupo ko. Ikaw din kayo. Masira na ni maupo panty. Cute. Ang orong Tempaan sa panisimbilan. Sa kabayo? Or imo? Tao. Oh, tao din na sa tao nang huwag ka kabayo, no? Sige to. Inayon lang nato, ha? Sige. Dali, be. Dali naman kong kastorya. Pila talik. Ayo, be. Ang grabe yan ni mo. Nagpabilang mag-isip masambukan. Halos ko makuyap ang naptan ko ni Terso. Grabe yun, ang gibati na akong kasakit. Apan, kaya raman pod. Kay, amang ko'y mahimo. Kumans na hitabo, gibugno kong tanya, oy. Pero misukol ko. Bahala og nagkakangkaang ko, oy. Nagbugno ko niya. Misukol git ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lano. Ginaingon kung ikaw buwagan sa imong minahal kay siya nagkakita og laing gihigugma. Ayaw pa pagkawas paglaom. Kay mabuti gyapon ni higayon ikaw magkakita og laing binuhat ka kanimo tuod na magmahal. Ug maunong kanimo hangtod sa imong kamatayon. Mao kining natabo ko giuhi. Ngali na ko mahimong may pa. Di ko katuwa ning gisulti nimo. Ako mismo nakakita sa sawang ko yung laing laki dito syudad. Labi kay sila. May kabit lagi na Jisa. Kuan, basig iyan itong amigo eh. Basig iyan itong kaubas sa baho. Oy, Lano. Lalaki ko. Basta makasabot yung kong sitwasyon sa akong nakita. Ano ba kayo mas Jisa din ako nga? Mahal man ako siya. Sa ni mo tanan oy giingnan ti kang ayaw pagsugot ng trabaho ng asawa nimo. Ang asawa anhar gyud sa bahay. Na, kita hinuglain nga sakar noon perbeda sa nimo. Sa gyud na nimo Lano. Gusto mo gud siya nga doon na siya laing income. Nga di siya magsalig na ako. Mauno kami katabang nga mabantay sa gamay pa na mong anak. Istoryahin na asawa nimo. Ray lang yung panapat ha. Kung moangkon gyud siya nga may kabit siya, ikaw na ibahalang desisyon kung makigbuwag ka ba niya o dili. Ganun ka buhat mas Jisa din ako. Ngano man. Ganun iya mo kong gibuhatan ini. Sir? Sir Lano, nakatug na ang bata, sir. Ingon man ka nga kun makatug na si baby. Paniun ko nimo, may isugo ka, sir? Wa mo rin na. May ipungutan na lang ko nimo.
lingkod na sa ako at bang. Sir. Sir? Naghila ka? Oo, Marina. Tungkol sa gisulti ni Papa na ko ganina. Mato ni Papa. May kabit ko na si Ma'am ni Mujisa. Ha? Si Ma'am may bit? Uy. Mangutana ko ni mo. Ikaw man ginang niya ka doon na isbay. Kanang ni Ma'am ni mo. Huwag ka ba nabatiktan nga mga lihok nga magkapaduda nga may kabit siya? Ha? Kuan. Doon ay mga hikayon, sir, nga makadungo ko nga may ika-istorya siya siyang cellphone. O dahil mga hikayon nga musangpit siya og nganso sa kalalaki. Unsay nga sa lalaking imong nadungog? Ha? Greco ang kanunay kong madungog nga yung ikasulti sa cellphone, sir. Grego imong nadungog, Marina? Uy, kinsa nung sakinan nga niya? Hapit naman ang ibangga sa mong gate. Tanawon, be. Dunggawan ko sa terrace, be. Kinsa ni? Uy! Sakyan na ni Parilano! Uy! Sus kakuyaw! Pre, Parilano! Tubag ako, animal! Pre! Pila na katuig ang iyong relasyon sa akong asawa. Ha? Kuan kaning... Wa may relasyon, pre. Pila na katuig! Wa may tuig, pre! Wa may tuig, pre! Mga pito pa kabuwan, pre! Ako kining... Wa, pre! Wa taon, pre! Wa! Ano nagkabuhat ka man inin ako? Ha, pre? Ngagawa sa itong kasuod, ha? Sukad pa kaya itong kumpari pa kita! Masalayo ako, pre. Nadakin aslan may sa lapok sa pagpakasa. Ug dawaton ko kung sa may isilot na ko, pre. Kung patyon ko nimo, andam ko kuning... Pati ko, pre! Pati ako, pre! Try ka paghahigala o pagkagumari. Endure ka! Pre! Pre! Ano ka, pre? Pati ako! Pati ako, pre! Pre! Masahan ako magkamot sa dugo at taong dautan. Pre! Dong! Lano! Diin man ka, Dong! Tanas kwarto, Dong na. Pag-ubaya kong liko. Kabuutan si mong nahong Jisa. Ingo sa di ko magkatuo magkahibog kapag luib na ako. Tanas sa kwarto, Dong na. Abi ni mo, Dong. Humut pa kaayo ko. Kay bago pag yun kong ligo, Dong. Pahawa sa kong tubangan, Jisa. Pahawa! Dong, Lano. Dong, nganukod ka. Gisapot ka, Dong. Ayaw ko pahimungti sa imong sapot, uy. Mahal ba yati ka, Dong? Nana, atatas kwarto na. Huwag tangon na ng imong sapot. Ano to, Jack ng Grego? Maritos Grego, kita kasi bungot. Ano pa to, Jack niya? Kay giluod ako ni mo! Ganun nahibaw ba to siya nga na Jack Milipari Greco? Nahibaw din siya nga may kabit ko. Unya, ang sama mo dapati ang imong asawa daw nga iya magkabit ang biangkon sa iyong atubangang may relasyon sila, ha? Wala na ba? Hasol na. Wala ko mahimo, anak. Nagasaad na siya. Busa, bisa pa yung si buhaton ako, di na siya mabalik sa iyang pagkalimpyo. Nga, wa siya maduol ni mo. Nga, mapasabot ba? Nga nun, kabuhat siya nga sa iyang pagpanlaki taon, ha? Milakaw man to. Puman ako siya padungga nga ato patuljak ng Grego. Milakaw. Huwag kang tulon. Huwag na maulis ba o may nadunggan ako. Maunsa? Natuan ni uli sa ilang mama o ni papa. Yung sab sa kumparing Mari, kanang Jisa. Ha? O masulti ni mo? Naibaw naman yung turo sila bas na hitabo. O sa manawa? O mansad. Ang bahala sila. Gusto tingin silang mulaban silang anak. Bahala sila. Basta kaya ako, di na ko niya. Porbida. Nasa plano ron mo. Babawas ko pa. Mangitas ko babaeng ipulin ako niya. Pastilan pagkawa ko magdahom, maingon ini inyong kami nyo undo. Pagkagamay para ba sinyong anak? Kanawa mong anak, siya rin pabuto na kong kaasa siya. Kung maingon siya nga,
Adto siya siyang inahan, okay na ko. Kung aris na ako, labaw pa kong okay. Basta kay, di nagkakos kong asawa. Oo, yun. Bati sa kayong kitipon. Kasi asawa taon nga, gipasungsunga, nagdaing laking iyaha. May nananaan ko pa. May nakita ng babae nga, aki ipulis yan dapit. Oh! Dali ko rin mo nakapababae, no? Ngay pulin mo, Jis, ha? Bida sa di mo, no? Dali kay ko mo. Mura mo kang sa akong amigo. Kinsa? Si Bay Ariel, taon. Dali kay may ulian pa. Kami si Ariel. Kato, buutan siya. Kato kita na ko. Nakasiguro ko nga, ikabailin siyang bahay. Kasi pamino na ko, virgin pagin siya pa. Ha? Kinsa, ha? Kinsa ang babae, lano? Kinsa? Ang among katabang pa, si Marina. Sir, magalit ka magugsuot sa kong kwarto. Pabaya ko makailis ikaw naligo, sir. Oo, biglang panty. O, ligi. Ayan, ay lang. Yung gawas to, sir. Ay, nagtabo niya sa doon mo kamot. Kanang ibong ubos kay bawas sa gyapon, oh. Nan. Ni aslay sa budo ka kamot. Ano ni mo, sir? Kakitaan ko, ana. Marina, nindo lawas, eh. Ang imong duha ka bubos, oh. Tuskig pa kayo. Ano ni mo, sir? Ay, nagkuha ng duha kamot imong pumbi. Ay, Awa. Awa, sige. Hubos ko. Sir, imo na gihubong imong short dog. Ingon anak yung forma inyo, sir. Dako sa. O ano? Marina, ikay ipulis ko. Ako pa. Ha? Ikay ipulis ko sa akong sawa. Ako sa gihakan. Tapis pagkagabi naman ha. Ang ubos. Dahil ko. Sipagkan ko nito. Pasod na ba yun? May ikugta. Ayaw lang, sir. Sakit ba yun? Hinayon lang. Gibasulan ko na ang akong nahimong sa ni mo dong lano. Magbanta. Tungod og alang sa tong anak. Magbalik na to. Patay ng gugma ko nimo. Si Marina nang gipuli ko nimo. Kung nagsabak na siya karon sa among anak. Ikaw mo siya daning tanan, Jisa. Ikaw ang mabasol. Kung anong naingon nini ang noon. Igot lang sa papatok sa mga luha si Jisa nga nanaog sa mong panimahay. May gipuli na ko siyang dapit. Tayo na ang gugma ko sa kuma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Stella, ginaingon, way ugangan nga manghilapot sa umagad, kung ang umaga dili magpatog dautan sa kaminyoon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, di na ko mahimong mahikalimtan. Bye! Salamat! Kuan ma, akong kauban sa... Pero babe ako baka kita niya nga ihatod ka atong tawhana, oy. Nakailang akong anak atong maong lalaki? Nakailaman si Josh ni Eric, ma. Sige ma, mag-ilis na ko kay magluto pa ko alang sa tong panihapon. May naluto na. Kisa may nagluto? Ako? Pakanon minimo alas 7 gabi eh. Alas 5 sa hapon ka mo out, kanong alas 7 naman ka mo abot. Traffic manggod maoy. Adto irason sa imong bana ka nang gusto mong irason nako. Makalagkot dyan yung ugangana, uy. Unsa mo ka? Sige mo ka panaguto diha. Basta mapamatud-an ako nga nagpinuang ning asawang Diyos. Di gyud sa magmahay nako. Ano naman di ay? May nakita na sad kang di mao si mo umagad. Doon na kayo! Unsa naman sad? Bantog na sige kang panaguto diha. Matuog ba? Maayo pa. Ilan siya pa kag muta. Dili ko mahimutang. Kadang umagad nimo, nang laki na. Kadang laki nga magsigig hatod niyag motor din is ato. Iya nang laki. Iyang kabit. Unsa? Ay, naluoy ko sa atong anak. Nagsaudi aron makatigom og makabuhi sa iyang pamilya. Apil na ganita. Unyang iyang asawa di kasaligan. Mao na asawa nga di kapilin og bahay. Ilabi nagikatla na. Ay, forbid sa. Sapa diha estila ay. Ay, panghilabot anak. Kay ilan nas magtayayon. Gawa sa tana. Kay minyo naman ang atong anak nga si Diyos. Minyo na bitaw nga atong anak. Unya, ha? Okay lang ka nga limbungan sa asawa nga atong anak. Kung okay ka, ako di ko okay.
May nang masayod ining atong anak sa kabuang siyang asawa. Hello? Kaganiharap ko na dawag sa mga silipon. Anong karam lang kami tabag? Ay, naghimo pa kong report. Uy, wadain ko makabante sa akong cellphone nga nag-ring. Kaya nga naman, huwag ka magkapati nga may bagting mo silipon. Oh, sakto ka. Wag yun, kay gisilent man ako. Anong gisilent pa ni mo? Aron dili ko madisturbo. Kaya nakilabdiyong kang imong laki niya, mo ba? Unsa? Mo ni gisulti si imong inahan? Sige po kung katol si imong laki niya sa ato. Usa man? Sabi, katol na? Ay, kung inaanas pagsulti, Josh, ha? Wak ko'y laki. Kinsa man na ang laki nga maghatod nimo sa iyang motor. Mama Stella? Ma, may mo dili pang hilabot na ko. Ayog labdang o sa kong nga naa sa Saudi. Unsa? Ha? Kung nahinuon na naghatog laban sa ong Diyos, dili ka ikaw nga asawa mo ay ni King, ha? Laing laki? Josh, i-off ko na akong cellphone, ha? Kay makasamot sa kagubot kining buhat sa mong inahang hilabtanon, da. Karon, wa nang imong anak, ma. Kita mag-istorya, be. Hilabtanon kay kang pagkaangan, da. Isagba ko ni mo. Wa tahod kapag kaumag. Gabaan na ka ning ikibuhat nako. Og ikaw, ma. Dili ka gabaan ning imong kahilabtanon nako. Kay ayong pagkaugangan. Agay di mong umagad gaway basan. Ito bada. Ay nalang kong ihatod ron sa pagpauli, Ricky, ha? Unsa? Nga naman, Mari. Da, nasagpaan ko sa kong ugangan nga babae gabi, uy. Sa? Kaya nga naman. Nang laki ko no ko. Ug ang akong laki, mao ikaw. Uy, di man tauyab. Ay, mao man gani. O kung mauna nga, nagduda sila nato. Ato na lang tinudon, Mari. Ricky. Manuta niya, ha? Unsa? Nabuang ka? Sige, nagud. Sige, tagdudahan nila. May pag tinudon. Ayaw pa. Sakita to ko sige, aling mo eh. Tinudon nato, puslan man. Mari. Nilang. Dugay na kong nandoy ni mo, Mari. Unsa man? Satisfied? Satisfied kaayo. Nara, Ma'am Estilay. Muni nagkuhag video sa usa ka motel. Tako ba nang imong gihatag ka suhol sa Rumboy sa motel. Muni nagkuhag video ang imong umagad nga si Marie. Kaubang siyang lalaki. Mahimo na ba din akong matanaw? Oo, mahimo kay ma'am. Bebe, akong tanaw. Okay. Sikit ko may ni mo itanaw niya, mama. Ay, lagsikit. Ay, tanaw ka ba? Tanaw man ta. Sikit ta, ma'am. I-play na. Kaya sikit ta. Jesus, ginoo ko pa na bagay. Ma'am. Kaluon, sige buhat sa kong umaga. Nindot, ma'am, sa. Di na makadinay ini si Marie. Dili na. Pag na video, ma. Pag na. O niya. Unsa man, Marie? Mo dinay ka pangawa kay gihimo? Nang laki ka. Unya ako pa gihimo nimong dautan sa akong anak. Mama Stella. Nauwaw ka. Nan karon. Unsa ba imong desisyon? Magpabilin gihapon ka dinis among bahay. Magkalayas ka na. Kay akong anak nga si Diyos ang nagpabuhat ining baya. Anak na ko siya o nagkasulti mi niya nga papahawaon ka. Kay kung di ko nung kabulayas ining baya, inigpaulit niya dinis Pilipinas gikan sa Saudi. Siya'y mo patay ni mo sa imong laki nga ginganlan o greke. Stilan. Ganun ang kahimo man ka ni Marie, oy. Yahay man kay pinadadaan kag kwarta sa among anak nga tuwa Saudi. Nga naman taon day. Nasa ilo ako ninyo, ma. Pa. Malaya ning baya. Kay naukay ko sa kong kipuhat. Naukay ko. Ay, lakila. Layas na be. Layas! You were the shadow to my light. Did you feel afraid or aim me sad? So you wanna see you alive. Where are you now? Where are
Maayo kay nauwaw sa res ang gibuhat nga bluew sa kong anak si Josh. Agit niya hunahong maangayahay kasi kay pinadadaan siya kutas akong anak na sa Saudi. Saon buang mas blitas. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Meryl, pinaingon, sa manag-uyab pa, sila mo ingon, imo ang akong kasing-kasing. Apan kung magminyo na, imo ang akong singka-singka. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga nako mahimong, mahikalim. Dave, lubaan ay taglangoy na! Unsa? Gidare ko nimo? Di Meryl? Of course, I dare you! Wa ka magkumidya. Uy, swimmer ko, bisag nalimot ka. No, ako malimot no. Unsa man? Nitalaw ka no. Talaw gitaon. Unya sa may premyo sa mga daog. Wa, na-adyo premyo Di ko musugot. Kinalan doon lagi premyo ang mga daog. Kasi kusog mo lang, uy. Ikaw, ang gusto ni mo, ha? Kung kasi mga daog, silbihan sa mga sa usag kahari, oray na. Wait, unsay mo nagpasabot anak di? Kung ako mo daog, silbihan ko din mo isip usag kahari. Kung unsay pangayoon sa hari ni mo, imo ning ihatag. Sige. Okay, go ko. Okay, sige. Asman, ready na ka? Ready! Okay. Sige. 1, 2, 3, go! Oh my God! Ikot na sana akong biyo. Inyaw saman, pildi naman ka, ha, Meryl? May pangayoon ni mo ang hari, ha? Sige, unsa man. Imo ang akong kasing-kasing. Ug ako sa pangayoon ang imong kasing-kasing. Char, unsa? Bayot. Nakita ka sa akong nakita? Yes, bayot. Sama kita ka? Kanang girl, boy, nga sweet kayo niya, labing-labing sila while nagkumul-humol sa pool. Anong meron yun? Ato taupon na Anong meron, Yots? Anong meron? Ang makasuyo ang ilang tanawon sila, ha? Ay na, ginuhungay pag yung mga kanahan, ay. Saman, ginuhungay yun, nay. Uy, pamantay yun, Yot. Anong suya man ka, uy? Hindi naghapon na magkadayon sila, uy, pamana sila. Maong sweet pa kayo na sila ron, kay ikaminyo nila na bayot. Lagom dire, lagom dito ang girl. Kay, may kuma sa jumbag sa boy, di ba? Ay, yot, nay, nanghawa sila sa lupsay. Uy. Ay, unsa pa'y buhaton? Ni barog naman ang kang boy. Kung, gikilig po lang kang girl. Adto na sila sa ilang cottage bayot, oy. Dave, ano nagbuot ka niya sa college ni? Mundang natagkalikot di ay. Patilipoy, doge patamundang. May pangayoon man ang hari ni mo. Unsa lagi pangayoon, hari? Pangayoon ko ang imong kasing-kasing. Hala, sure ka? Lahom kina akong kasing-kasing. Magkadugo ko. Sige lang, lang. Niya mo kong mupatangon sa dugo. Sakti lang. Gamday mo, tapos niya amang kong ihatag ko mo akong kasing, Meryl. Kinibati ko na sa iyo. Kinilusap ko na iyo. Ihatag ko sa iyo kong kasing-kasing. Oh, see? Usa ka oras pa manggawas ug pik ang magjowa. Mayo lagi kay Kato yan. Ay mamantay lang kita kung may mga nato ba? Itog daw ko bayot mga oras na din sa pool Kuta na lubot mo bayot. Ay samit ay. Nanggawas na sa ilang cottage yung duha ay trawa. Hala no? Kaluya nila. Di maluya nga po. Tingaway nila sa ilang mga kaka. Maligot ag balik, be. Sige, be. Uy, ano naman ka? Nagpingit man ka? Sakit mang good. Sorry ha. Sorry. Kita natin ha. Mga ligot ag balik sa pool.
O si? Nga sila paingon o. Mga ligo sila balik, yots. Mga ligo sila balik. Hala, no? Dili sila mahunsuyan, anak. Ay. Ha? Nga ano katawan, ha? Magyod. Gusto ba ko muna katawag, God, nga nagtanaw naman doon, ha? Hala, no? Di pwede mo katawa, ha? Di mo katawa, kusog? May baba, baby. Di ba, biyot? Tama ka, tama. Tama. Ang inagay mo mga bayot sa, mga himantayon. Ganihar ko nakabantayan yung doha. Sige, magtanaw na mo. Sa kong uyab. Masa man, masa yung problema? Wa, may problema ay. Wa. Pero yung tanaw na may mata. Basta ikaw doon na. Bitaw. Ano ka? Wa problema. Kasabot ko sa Maya. Mga bayuta mo. Wala, no? Kaisog ni Ma. Kulatahin nun di ka sa mong Rayna, si Jun Guma. Sorry, ha? Di mi ganahan og sumbagay do. Di mi kang jumbagay. Mas feel na mo ang bunog no ay kaysa jumbagay. Mo, John. Ay, pagdahom nga kami mga bayo to, ay kusog, ha? Mas gusgan pa ninyo, true. True na siya nga Maya man na. Ha? Ang gibundo. Maya man na siya. Mga buang gibundo, ha? Ay, kung tangles na tang! Pastilan ba yan ninyo eh? Kamu mga batan-on ron, no? Init kay mong mga o. Abog na ba mong ma'am sir? Kinalog siya, ma'am sir. Ay, Oh, sorry ninyo ha. Sorry kaayo. Kamu man sad kud. Inyo man siya giingnan na mayang bungol. Mura mang pudgod. Dili siya ingon ana. Ako'y makapamatuod ninyo ana. Oh, sorry po da. Sorry. Sorry po kayo ninyong duha. Nga naigumos kong kumo. Sige na. Paglamanuhay mong tulo. Sorry kayo nimo, ha? Siya daw. O, ikaw po, sorry sa kayo nimo. Group hug lang to, be. Pagkapos ng tulo. Kumutay ta, kumutay. Kumutay tang tulo. Kumutay. Kumut mo diya. May ganun ta, kumut na. Oh, Meryl. Nganong kalit mong kananawag na ko? O, imo kong ipaanhin sa inyo. Dave, gusto makiksulti ni mo si mama. Nasuko akong mama nga na mabdos ko. Usa? Mabdos ka? Kinahanglang pakaslan mo ang akong anak nga si Meryl. Kay mabdos na siya. Kung di ka magpakasal niya, sulti ko. Prangkahi ko, Dave. Tita. Oo. Magpagkasal ko ni Meryl. Dave! Paliw kong pahilom ni Baby B kay may magiluto pa ko dire. Sa mo ka, be, kay nagduta ko, be. Unsa? Unda nga sa nang pagduta ni mo diha. Uy, unahan nga tong anak. Dave, sige na pa. Buka ni mo, eh. Dave, unsa naman eh? Ako magikan pas trabaho, ako pa nagluto alang sa panihapon. Unya ako paghapon magpahilom sa tong anak kung maghilak. Kapuya, ini kinabuhi, aoy. Yaw man ka diya. Hilom na diya. Mo na ni Rod. Kay minyo na ta singkahanan lang ko nimo. Okay, sabi yun na missing ka na to. Di ba ikaw man? Igo lang ko nagpagawas sa kong kalagot. Ay, ko si kasingkahe. Wati ka singkahe! Kakusog di mo tingog. Yan dito singka. Magbuwag na lang sa Dave. Buwag! Sige! Naaraman din na. Nagkapuwag ping duha, Dave. Kay di naman may magsinabot. Musingka ko, musingka man siya. Di kalupig. Mao ni ang giingon nga siya pa mo, imo akong kasing-kasing. Ini kaminyo na, yung kasingkahan na lang di ay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnel. Ginaingon sa gugma, way taas, umupo. Itambok uniwang, tanan patas la. Ang importante, magkasinabtanay ug way biyay. Maukling natabo sa kong kinabuhi, nga dili ako mahimong may kalimtan. Uy! Sab ka danghag na tabuka ka? Ikaw pa'y nakasa, ako pa'y danghag. Nagdali ko! Nagdali man sad ko. Kasakit sa kong batang, uy. Next time, kung magdali ka, magpadapin ka. Takag kasugat ang mga tao. Dako kay ka. Mura kag bulldozer. Uy, batas ang laki, ha?
Wa gani ko tabangi aron makabarog og balik diha natumba ko nga iya kong gibagaan. Giganlan pa ko diag bulldozer. Dako pod kay kabuki oy. Porbida. Porke ang uban tawag nimo porke dili buke. Baong pag-exercise buke. Kapoy oy. O kung kaon. Oy kapoy. Mao ka. Friend, pag-zumba na day, or Muslim ka na. Kapuyan ko anang zumba bayot. Kutas kaayo. Unya, okay lang ka nga. Gitawag mo kag-bulldozer nila. Hilason na po tong tawhana oy. Murag di pod siya murag bakhoda. Dako po di siya day? Dako pod. Pero in fairness, gwapo siya paing. ba? Kumaon na. Parison tayo mo pulos mga dagka. Voy acercando y armando solo con pensar Murag sa kapuyan ko sa makaoras na nagsigig siyaw. Dili ko yots oy, apoy. Ila-ila mo sa mong Zumba instructor. Si Atan. Imo siyang mama pa eh? Ha? Bitan, oy? Ako siyang friend. Unsa? Sorry miss ha. Abi na kong mama ka ni Paing. Balikon gyud litok. Sorry na good. Hello miss. Buki. Nalingaw ko. Nagtuo si Atan nga. Ako kang inahan, friend. Dako na gyud kaayo ko paing. As and die. Ang pagsumba na girl. Aron mangagas ng mantika sa imong lawas. Karon sa bado. Koyog ta. Magzumba ton ta. Unsa man sa nang zumbathon? Ay, hala, uy. Dapoy. Uy, hala, uy, daoy. Ikaw ba ni daoy? Daoy, miss, uy. Ano isukod ang baligyan akong Zumba wear? Uy, kay, di na mahalin. Ina ta nagmaayo. Imong kisukod. Kaya bisag unsaon, di na masudi mo. Kaya mo kagdamtrak kong lawas. Ay, Sakita sa dimong manulti, uy. Hait makagdila. Kanang imo, bugat. Damtrak kong ka. True man na! Mura kagdamtrak! Dili ko mohilak. Babangon ako at dudurugin kita. That's right. Dudurugin mo ang lahat ng taba sa katawan mo, girl. Go! Saman, ready ka na? Ready na akong magpaslim. So, Zumba to na! Kuya ba ding sumbaton? Ikaw? Ikaw po! Sorry kaya itong nadasmagan ka ha, miss? Sorry ka dyan. Okay ra tatog nadasmagan ko nimo. Pero nagpakapin pa man kag sultigod nga mura kag bulldozer. Nakalitan ako ato eh. Naka-realize din ko nganong nanaway ko nimo nga ako otrom po kong dako kayo. Mao gyud. Mura pod ba kag bako? Kumusta yung pag-join sa Zumba to? Kutas. Ana gid na. Hinahina na sa mong duha aron dili kutasan og daling kapuyon. Kung magpirmi na mong magsumba, mugamay na mo. Og maklaro na mong kagwapa, miss. Thank you. Magpaslim gid ko. Aron daghang boys ang maibog sa akong beauty. Usa na ko ana, Buki. Arnel. What? Pakaslan ko nimo, Arnel? Buki. Aron nila ka maadto sa lain. Gipakatawa ko ni mong maayo, Nel. Magpakasal ka na kung nga dili pa ganita uyab. Ibanti ka. Sugta din ko ha, Buki. Aron magpakasal din tang duha. Salamat! Salamat! Buki. Nel, slowly but surely lang ha. Okay, this is my first time pa yan. Okay, sure. Arnel. Tempa. Ano man? Unsa na imong kayo, Arnel? Ang imo. Ha? Okay, good. Nawa. Ay, padiha, uy. Ano na diha, uy. Ang ika magsiswa, Buki. Aron, dali lang mahikap pa ng imuha. Itago man eh. Uy, kwintas imo.
Kaya hindi mo magkupan, no? Muna tigamay ka. Tagal naman kang may agas, oh. Awa! Pagbayot ko Oh, kinahanglang Muslim bayot. And that's my dream. Come true! Yes! Usap din ato na bisa, oy, Buki. Pulos sa mga vidges. Aron mo daot po ka parehas na ako, Arnal. Ni undang kag zumba, ni samot naman nung kagkadako. Mali po magugo. Maun, may undag kong sumba. Pa-check up niyag, doktor, ha? Basig unsa na lang. Paamin ako pa. Oh, anong miamin ka man ako, Inday, ha? Ayaw pag joke-joke pa, kay wagid kay angay. Oh, Buki, anak. Ikaw ni, ka-islim na good ni mo, day, ha? Wa man dayon ko makailan ni mo kay ni islim naman ka. Nagsige kog zumba pa. Makagamay gyud ay ni zumba, no? Makagamay gyud pa. Kay manggawas man ang daghang singot. Pero si Arnel pa, ni samot og kadako, uy. Ni undang manggod siya zumba. Oh my God! Hindi ko mahimong masayop. Sila ka to si Atan o si Buki ang nanood sa motel. No! Ingna kundi tinulog isulti ni Atan bayot nako. Nga nakitaan man niya nagkuyog. Kamong dos Atan, nanood mong butil. Sorry, Arnel. Sorry? Sa ato pa? Tinulog isulti sa bigyan ni mong bayot? Nga si Paing? Oh, gani, nagkasabot kami ni Atan nga Ngaunsa? nga mag-live-in nami. Og biyaan ka na ko, Arnel. Buki ay nagbuka. Ayaw pabiya. Sorry, Arnel. Wa na ko'y gugma ni mo. Buki! Pasagdi ko nga mo. Hatagi ko sa kong kagawasan. Ayaw nagbuhatan ako, Buki. Love, di ka. Pero na ko'y love ni mo. Dili ka makasabot. Sabi, di ka. Di ka. Ayaw na kong biyahin. Ayaw! Nagpakiloy ko sa asawa ko, Buki. Nga di lang ko niya biyam. Pero biyagin siya. O naging live-in na Zumba instructor na si Atan. Uy! Kung mauto mga listeners, no, atong Palamay Drama Compilation Part 114. O hinawat nga nalingaw mo mga listeners sa ato ang Palamay Drama. O usbo na ko, pagpasalamat sa katong tanan nga mga komentor na ko. Salamat jud sa inyo nga sa inyong pag-comment, no, nga mao jud atong basihan sa ato ang pag-intro vlog. O akong i-set out katong tanan nga comment sa tuwa. Shout out na ko si Delsam99. Shout out mo dia Delsam99 dia sa Hong Kong, no. O amping-amping dia sa trabaho nimo dia sa Hong Kong. Si Oscar Abaydog sa shout out nimo dia. Si Ma'am Balbina Tapalis, shout out nimo dia, ma'am. Amping-amping, ma'am. Dia sa mong trabaho di sa Laing Nasod pud, no. Si Ma'am Grace Pamugas, shout out nimo dia, ma'am. Si Jude Plastico, shout out dia Jude Plastico. Si Paul G. Meneto, shout out. Si Virgilio Balanay, dia sa Surigao Sur, shout out dia Virgilio Balanay. Si Rachel Manuel, shout out nimo dia, ma'am, Rachel Manuel. Si Ma'am Chrislyn Tapaw, shout out nimo dia, ma'am, sa imong pamilya na karon sa Cagayan de Oro City. Si Gary Sampod, shout out nimo dia. Si Rumi Boy, shout out dia Rumi Boy. Ug labi na sa imong pinalangga nga uyab nga si Chari, shout out dia. Si Helen Basil, shout out dia. Si Gina Carmen, shout out po dia. Ug shout out po nako si Cristalio, shout out dia. Si Christopher Sandoval, shout out po. Si Jojo Puna, shout out. Si Danny Lopez, shout out dia. Si Analisti, shout out dia. Ug shout out po dia ni Katibando. Si Catherine Sulip, shout out po. Si Mirna Urban, shout out. Si Judith Sakia, shout out po, no. Si Karen Baroy, shout out dia. Si Dayan Baler, shout out po. Ako po shout out si Dennis Mural, shout out po dia. Si Brian Ortigal, shout out. Si Alma Byron, shout out. Shout out dia Alma Byron. Si Arnold Bornal, shout out. Si Arlene Berlin. Mao to mga listeners, no, tanan ga-comment sa tuwa nga akong gi-shout out karon. Ato na po isunod atong upload nga handumana, no, na ako na-edit dito nga 5 siguro ka episode, kamay na lang siguro to dugang mo nako para mag-abot siya 2 hours.
O atang-atangilan niyo po mga listeners no ato ang handumanan sa usakawit. Mao na sad akong isunod ug upload karon no kay daghan nag-request nga handumanan na sad no. Ilikaw man sa atong handumanan palamiay na punta no. Ug hinaot nga suportahan lang po yung paminaw mga listeners no ato ang handumanan sa usakawit mga listeners. Ato ang palamay drama natay na edit pod no. Nana po na edit pero wala pa nakaabot og 1 hour. O mao na po to akong isunod. Pag makabot og isa ka oras, mao na tuloy-tuloy na dayon tag-upload no. O usbo na ko listeners katong tanan ga comment sa kuha. Salamat sa yung mga comment nga mao na akong basihan sa atong pag-vlog no. O usbo na ko mga listeners, daghan jud ka salamat.